Hugot ang pagbantay sa parokya ni Senyor San Miguel sa Iligan City atol sa kapistahan ini kung asa ginasiguro sa otoridad nga dili makaduol sa simbahan ang mga deboto. Ane report. Matag kapistahan ni Senyor San Miguel sa Iligan City, naanda na sa mga deboto nga mudagsa sa St. Michael's Cathedral aron mamanata. Apan karong tuiga, bantay sarado sa kapulisan ang mong simbahan. Sa wala pa ang misa, limitado lang ang makaduol. Pero pagsugod na sa misa, di papahawa na tanan. Gina-check na to karon ang ilang mga quarantine pass kung authorized person ba sila mogawas karong adlaw. During sa mong pag-check na mo sila hangkuan, ilang identification o katilang quarantine pass, authorized po sila na mogawas karong adlaw. Sila Grace Heraldizo ug Edria Chavez gikan pa sa duty isip mga nurse sa isolation facility. Pero miagi gayud sila sa simbahan aron makapanata. Nakahilak na lang si Grace sa sitwasyon karon kay mapugnan ang mga deboto nga mamanata. Sama nila nga naanda na kini sukad bata pa sila. Tradisyon manggod sa Iliganon kay kanang manhidud siya, then ikanaog siya, then basta dili jud nimo ma lahi ra gyud sa una og karon daw noon unta pangamuyo jud namo na mahuman na ning nga pandemic kay daghan kay ga-suffer. Si Annalisa Liuch mihangyo gayod nga musayaw bisan kadali lang kay panata na niya kini sulod sa 28 ka tuig. Bisan og anaa siya kaniadto sa gawas sa nasod nagtrabaho, nagapamanata gihapon siya. So kung gipangagi sa iya nga, tanan tao sa Iligan, dili ng Pilipinas, tibuok kalibutan labaw na kanang sakit na COVID. Kung pwede maayo na mawala na, mga dautan. Matug ang Father Russell Quibranza, ang parish priest sa St. Michael's Cathedral, bisan sila mga pare, wala na ana do ingon ani. Apan kinahanglan gayud mo sunod, ilabi na sa health protocols tungod sa pandemya. Tungod man guna sa experience bitaw, ang ilang experience naghatag nila og mas lig-on nga pagtuo pagsalig ni San Miguel daw. Only nga dunay gamay natong renovation. Ato lang igamay o tudlo sa ila. Sa October 1, gikan sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ, ipaubos na sa General Community Quarantine ng Iligan City. Busa malao mo ng mga Iliganon nga makasimba na pagbalik. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.